Kahilak naman ko nagtanong mo rin yung buwang nga rin yung kahilakun. Hi guys, madyong buntag ninyong tanan. Ako na po din si Jingols. Nagadyong paglimpyo guys. Tapos kusina. Paningat tagang simod. Nakabulingit pa ko guys. Maligo pa ko. Paway sa karejet. Kaya paningat ko. Nanginlo ko dito sa lababo. Nandiyan na sila. Nanglakaw na sila. Maligo ko dyan tatari nagmagligo ni mama kasi mama naligo pa man. Kaya manglimpyo ko sa kwarto ni Gia. Ano naman ko naglaga nina. Pag luto na okay, balik-balik naman ang giluto. Ang giluto itong gihatag ni Ate Erlyn nga. Pitsay, gisa na. Ang gibutangan o ka ng pitsong taksiw. Okay, gibaw ni Gian. Si Gian naman yung problema si Gian kay bawon naman na bisag-ginsa. Di man na siya arte. Nagrabig lamok ko ng dakil. Paglamok ning kuyo. Hi guys, nakaligo na ko. Manakog ligo. Ito sa kustas guys, kay manglimpyo ko sa kwarto ni Gian. Sus ning bataan ni nagisiga pagidjang suga. Amo nga dyan ning pagliliw ni diyang kwarto kay mulagan ni diyang sahay nga gidjahang suga mga abri pa na pinakasaksak. Ano ning bataan ni napay mga nakasaksak gisiga pagidjahang sugan sa manin gisiga gamay nagas na isugan dyan nanin nakasaksakan sa kana. Baka na masukog ang ibton eh. Nararabang kainit ako ano, charger. Aning ibton kay kulbaan ko basig mabuto. Adi, mamo lagi. Kani. Muni diyang isaksakan charger. Mao na ni diyang pan guys, kwarto sa una sa bago pa ning kibuhat. Kaming tulo dani maghigda. Magdugdog ming tulo. Diya karon kay ulitaw nam lagi siya. Siya na mo'y nagkuha ning kwarto. Siya nang isa na ning kwarto. Katong pikas mo yamo ni Junjun. Tiwasunan pa to. Tiwasun ra na mo pohon makaluwag-luwag. Isa din gi-display ang katong naibuwak nga hinatag nga wa siya kay bawo kinsay naghatag. Butang ni just kanang naikuan. Flower base. Nagijahang kamera. Diyan man nang dadin-dadin og naay okasyon, diyan nang dadun. Karon nga magintram sila, diyan na po nang dadun. Diyan nang dadunog na ikuan. Na ay mga program sa eskwelahan. Diyan mo ni diyang libro guys, nga diyang basa-basahan per me. Diyang kanina say tawag dana. Diyan man yung butangan o kanang naikuan. Microphone kay sahay o kanang laajan siya. Ang kanta-kanta na siya diha. May diyang lingaw. Diyang gitara. Nada nagijang kuan guys, gitara. Diyang dari gimuan ni Junjun o kanang naikuan na iya dyan. Kaya gijahang mga long sleeve. Mga jacket na ni dyan diha. Pangahihay. Ya, bintana. Manghinlo sa ko guys. Ay, dyan hipos ni dyan. Higdaanan kay gadali-dali ito ganiha.
Nadagan ka dyan. Nadagan ka dyan kala. Kilig mo kung siya makuan guys. Ting-ting. Mura po siyang papa ba. Kilig mang mulikot mag adu-adu. Bisa din sa aduhon. Katong dahil power bank nga. Wala mo andar. Moto isang ipang buting-ting. Wala mo andar. Ano ba dyan kalibuok? Hindi na madagang hitba naman yung panghita. Kalimuot. Ano nang ipangita ng hitba na ni kung mangilamos ko para di mo sabot sa ang buhok. Hello Kitty. Kaya ni ipanaw ninyo bang mga basura. Kanido kay Rakadyo ni. Magbihayan pa mi dani sa una katong sa Manila pa mi nang magsakay eroplano. Butang sa kuan baliog. Nagyapon. Hindi pang tangguhan. Ang kalat. Yung panglabay ng ibang mga kalat. Yung mga tawang libro. Diyan man nagipang daginot kay. Diyan basa-basa. Hindi as naging hadlaw. Das Bernice pabuli ni dyan nagpasaan mo karton kay mga libro ko no to sa eskwelahan nga mga nilabay na dyan ipang punit naman siguro niya dyan yung gilukdo kay mga libro ko no sa eskwelahan na ipang labay na dyan ipang punit kay dyan ko nung reviewhan nga niya mga reviewer ba pangkuhan ko nun eh grade 12 kay di siya ko nung reviewhan mo ni dyan gagwantahang lukduk natinga ako kagulo ni Jadas Bernice ang sa dyan lukduk mga libro di ay mo panigi pirmi po ni dyan itong basa-basa ano ipang naugon dyan kanina dyan mga basura kada simana maninalimpyuhan ng ijahang kuwan kwarto das niya gin jadi kuno na limpyuhan kay siya kuno mang limpyo. Jaga po nagkuha ko si jang labunon kay nanglaba ko si jang mga labunon. Mato nalilihan na diri sila ng grabing tambakan das mga kalat. Mo niyang ipang naugron guys nga limpyuhan. Gamay ra kadyo ni jang kwarto guys. Pero musakto midani kaming tulo. Midani man mi sa una magigda kaming tulo. Diya karon kay ulit taon naman lagi si Jack. Kinahanglanan ni dyan privacy. Muna si dyan na mo ang ipakwarto dani. Nagi dyan basket. Butanganan ni dyan kuhan labunon. Gamay na lamay sud kay. Magipanglaban gahapon nagi dyan kuhan mga labunon. Mana guys, ginlo dia sila nana siya rinula na kay usahay po ka kapuzo na siya munaog mana na siya rinula mangihi timpyo na dia guys sa ilaw maranang siligan mo ni guys ang karton nga gikas eskwelahan nga dyan gidadas Bernice na rani dyan lipazag nakakita siya og libro nga Kokiri mo ni gisigyan po ni Jagwan basa-basa ilipay di sa kadyo kay makakuha ko no siya idea sa mga kuang ba magluto siya nang giagwantahan og lukdo nadagan kadyong mga kuan guys mga reviewer nga mga papel nadagan kadyo ni bugat ra ba narang bugat
Ija gunang gilok do das Bernice, natinga ko nga nung sa ijang gilok do. Ija mga kuan ko no, mga libro. Ijang sapatos nga pang bike. Bike man sa sauna sa pandemya pa. Kaya ni ija ning in order sa Shopee, 150 ra. Anong nadaman na isang bugas. Ano ka na may bugas. Nanggalkan siya dahil si Ja. Tag 50. Agi siya dahil baon kada adlaw 50 na dahil siyang ibawas. Gisu dahil ni siya dani. Taguan pa siya dari silagom. Loy laman pasigiyan. Nakahilak lang akong giyan. Ang sining bata Nakahilak ko nagtanaw dari. Buang na siguro ko. Hilak na ko dani. Natats ko dari guys. Nakahilak ko nagtanaw. Ano dyan kong kahilak ko ba? Mura dyan ko buang. Mo guys, mura dyan ko buang. Mura dyan ko kahilak ko. Naloy akong nagunahon na bajangal kan siya. Lagi siya dahing baon kada adlaw. 50 ra dahil siyang ibawas. 50 po di siyang alkan siya. Kaya 100 man na siyang baon kada adlaw. Jadi alkan siya. Diyok kay baon na siya alkan siya. Taganar ba pagsud? Natag 50. Kahilak lang ko nagtanong mo rin siya kung buwang rin siya kung kahilak ko. Natats ko. Nakita ko si Jang. Alkan siya dahil niyang ibutang. Niyang ibuslutan. Para asa ka niyang alkan siya. Anong ga? Alkan siya na si Jang. Kahidamdum ko sa katong na pagka opera na nga. Hindi po niya alkan siya. Gabrihan. Just niyagi po. Ako kay Bo nga nagalkan siya di ay si Jang. Moto nga katong pagka opera na Jang Gabrihan. Nagkana na Jang alkan siya. Tigong po siya 2,000 kapin. Murad yung ko buwang. Natats yung ko sa kita ko salkan siyang giyan. Ano nang ibalik diha. Magpaas ipra ko nga. Huwag ko'y nakitan nga. Nayalkan siya diha gitaguan. Daham na siya gitaguan sa ilaw mo. Salip na niya daning karton. Kahilak hinuhong ko sang nadiskubrihan. Loy lamang kong giyan. Kaya just giyan guys. Radyo na si Jangka magginahon na bata. Katong pag-hospital ha guys, dapat na jelkan siya nga ijang giabrihan. Gihatag ni si Jahang papa. Ginoo ko kahilak ginoo ko suwas oras. Miluwi kong giya nagnahon na. Imbis pambawon, pangpalit og kanang na-snack. Gihalkan siya maninuon. Kano ka ng bata, di dino na siya gastador. Daan pa nasa una sa kuan gamay pa siya. Hilig dyan na siya mag kuan-kuan ng kwarta. Matigong-tigong mong kwarta. Masa nang tiwasan ng silhi guys. Pero dari na lamang ko si babaw magkuan. Yan maninuon po ni Kadyo abog. Harang kalimuot. Hindi ko na kusingot. Ang nagsisiling pandani gamay kayo magtuon siya.
gibutangan man na daning siling fan kay magtuon sila ng hangin. Kani man di dyan lamisa. Kani man di dyan ni gamay ra kadyo ning kwarto hagod guys. Gamay ra kadyo ginduan. Isa din gidada ni gisa ka kaktus bandugan ni kinawa didto. Ani ni dyan ni mag-study lamisang gamay. Nabali ra ba jagapin. Kami nagapinapin dani. Diyan mga kuha na mga gamit. Ang tsaka ni mo nagijang gi-order sa kuan. Katong gi-order ni dyan sa Shopee nga. Murag speaker gamay nga ikunik ko no sa laptop kaya rong makusog ko no ag sounds. Maman siguro ni. Itong isang gi-order 200 plus ang nabayad. Mao lagi kay naisaksakan og kuan. USB daman tiningabot nga kuan Shopee. Nga siguro ni. Pagkarib ako kay Bawgunsa ni. Diyan ay napay suga. Ay, dyan na kay Bawda na guys. Unsa na ijang ang giibot kay kulbaan ko basi mubuto. Kanay dyan ang project. Yung dyan drawing. Diyan na po ni jadi hay dyan kuan display. Kani dyan yung nakitan sa dagat. Katong dahil nangaligo mig dagat. Diyan gida. Harang kakuan guys, harang kalimuot. Munawag na ko karong tagtaod. Asa ning tiwason na init ka jud dani bisag na ay kuan. Naay kana ni arkuba, garkubahan naman ni dani. Kalimuot gyapon, grabe gyapon ka. Init. Magtiwas ako guys karong ada ning mahuman kay munawag na ko kay grabing kalimuot. Isa ra nang gibutangan diha kuan kurtina. Kaya pa man na mabutang yung kanang naikuan pultahan kurtinahan sa nidya. Kaning ijahang mga kuan, kaning ijahang kumot o ijahang mga unlan, mga bago pa na gapon na nagipangilisan kay nang laba man ko. Wala man ko nakapanglimpyo manilhig manang karon. Diyan gahapon man ta ko manglimpyo, ako nakapanglimpyo kay dani man si Ja. Bisi man siya kadyo gahapon daghan magipang buhat. Manang karon nagilimpyuhan, gamay ra man kadyo, silig-silig ra. Yung pud kadyo abog kay diyan man puning paglimpyuhan. Karon ra naman si manahaw kasi siya makapang limpyo kay kuan bisi si Ja. Humana guys, harang ipanangtang tong ijahang mga kalat dari sa ilawom. Wala na utrohag ijahang mga display kaya maitok.
liguran na gipang tangtangan og kuan. Abog ang mga kalat ra dito sila mo yang gipang tangtang. So guys, imunaog na ko kay grabe ka kalimuot. Init ka dyan ni taas. Diyan kwintas silver hinatag ni si Jang Lula. Maratong guys, hindi limpyo ginagmay kerong bawasan ko dagi diyang mga kalat. Parang kalimuot. Mo na diyang kwarto. Gamay. Parehas na pa ni kadaka sa pikas. Gito nga raman yung Junjun pag mo. Manawag na tagays karang kainit na ni. Andiyan nga po na ipangnaog ng mga na kuha na ang mga kalat. Si Junjun rayang pa naugon kay bugat. Ni diyang mga kalat diya sa ilaum. Para na ipapanaugon dya. Idea pa na ipatanaw ni Jack, hindi maitik. Masig na pa na si Jay, kuhan, gamitin dana. Manangit sa kuni Jaw. Ipanaog ba na kay masig na pa si Jay, kuhan dana ba gamitin. Alibadbaran kung magtanaw, dahang ipang handak diya sa ilawom, gahapon ako dana, wana, himutang, pagkuha na sa labunan ba, nga dagan ka sa gipang siksik diya sila, mga kalat. Asa na ipatanaw ni Jaan Jaw, ija ba nang ipalabay, ija maitik, magbut-but ko ka ng labay. Hindi mo ito guys, magnaog na ko. Andiyan guys, maratang vlog arong adlaw guys.